Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Gusto ko maghubog apyot. Aron makasulti ko nimo sa kong problema. Hala! Musulti ka na kus imong problema, dong? Uy! Bakit man raon sana, dong? Ha? Bahay, sala mo na dunggiri ka, oy! Mangutana sa ko nimo. Konsultihan ko ikaw labutin eh. Magkasalig ba ko nimo? Na may pagkahanggaw maka. Ha? Nganong diligod ka sa liga, dong? Kasali ko, ako pa? Kasaligan ba din ang hanggaw? Depende, dong. Siya depende. Depende sa hanggaw. Pagtarong. Ayaw ko, inglag magtaro dong kay hanggaw mong yun ko. Apyot! Dunggiri ka! Pita nimo! Bitlon ng ay lang ko trotig unsa na mo problema nung kay bas dili ko kapugong og makapanabi ko kay hanggaw ba ko dong Pagkawagi klaro nimo apyot eh. Pagkawagi klaro nimo. ingon gud ko ana dong batanggaw Ambot nimo apyot. Ay, nay, Pransing, ning asawa mo. Manarbaho na lang pud kuno siya aron magtinabangay kuno maghatag og may kaugmaon sa inyong mga anak. Kinsa naman lang ang muatiman lang ni Dudot ug Miles kung manarbaho sab ka parehas nako. Daykurin. Mao na ako siyang gipasabot, Pransing. Nga pwede kong makaatiman sa akong mga apo. Pero idara na baya ko. Tiguwang nako. Nga kun atong sabton, maihap na lang tingaling mga adlaw sa akong kinabuhi ini kalibutan na. Kaysa man ang muatiman nila kung mawa na unya ko. Katungod yun ninyong mga ginikanan nga muatiman sa inyong anak. Mao nga pagsabot o pagsinabtanay intahon mo. Dili kay ang inyo lang kaugalingon ang inyong huna-hunaon. May mga anak na mo nga nagkinahanglan sa inyong giya. Busa mas angay nga ipatigbabaw ninyo ang pag-atiman sa inyong mga anak alang sa ilang kaayuhan. Nakasabot ko nimo, Corina. Kung nga nakahuna-huna na lang pud kang manarbaho. Ingna ko na sayop ako. Pero sa akong pagsabot, tingali na ani mo ang kabalaka. Nga tingalig adtos layo, matintal si Pransing's lain. Dili ba? Gusto ko sa akong gisulti. Dili ba? Ayaw pagbakho. Sulti. Og ikaw sab, Pransing. Ako, dako gyud og pagsalig nimo. Kay nakita nako nga responsable kang pagkatao. Maayo tingali nga musaad ka ni Corina, nga ipaniguro nimo niya, nga magtarong kas imong pagkabana. Nga dili ka unta maghimo og mga butang nga makaguba sa imong pamilya. Matansyang. Ang konon ko. Huyan ko. Ug makasasa ko. Pero agib sa kung nauna ang maong mga butang ma. Mahal ko si Corina. Mahal kay nako ang among mga anak. Si Dudot ug Miles.
Mahal nako ang akong pamilya o dili gid nako kini ikabaylo ni bisan kinsa o unsa pang butang ni kalibutan. Kay sila ang akong bahandi, ma. Sila ang tanan anang nako. Sila ang rason nganong gusto pa kong mabuhi. Karon nga nagka-deny ganay na mo, Pransing, Corina. Hinaot nga nagkasinabtanay na mo, nga gawas nga angay mong muhatag og kumpiyansa o mosalik mo sa usag-usa ninyo. Barugan unta ninyo kung unsa may inyong gipasalig sa usag-usa. Dili lang kay karon nga nagkasulti ta, ha? Apan sukad pa gyud ni atong gikasal mo sa simbahan, nga balaanon ninyo kung unsa may inyong gisaad at tubangan sa Ginoo, dihang gihiusa mo sa kaminyoon. Corina, Matansyang, nabati nimo ang pasalig ni Pransing diha nimo? Day ko rin. Day. Francine. Matansyang. Salamat kayo nimo. Daghan ko kayong salamat. Wa kaya nga yan nga pasalamatan ako, Pransing. Naghimo lang ko kung unsay angay. Ang ako lang, nga ayaw buba ang akong pagsalit nimo. Labi na gyud sa akong anak, ni Corina. Makalaom ka na, Matansyang. Makalaom ka. O gani mo, Corina. Mao na karoy labing mahinungdanon ninyo ang inyong mga anak nga gitugyan sa Ginoo ninyo. Si Dodot ug Miles. Anaa sa inyo mga kamot ni Pransing mahimutang ang ilang kaugmaon. Timan-in ninyo kana. Supak man sa kung kapuputon ang pagi nga imong naw-nawhunaan aron mahatag nimo sa atong mga anak ang maayong ugma. Ug dili man tuod ko buot mo sapot. Apan pilit na ko kining dawaton. Kana dili lang tungod sa akong pagmahal nimo, Francine. Sa ako usab nga pagmahal sa atong mga anak nga mo'y bunga sa atong gugma. Day ko rin. Day. I love you. I love you too, Francine. Uy, Dudot, Miles. Kamu ha? Gani hara mo diha. Secret. Kining mga anak ka. Pa-secret-secret pa roy ka, Dudot. Agi po siya kus mga kanding mo. Oh, Tabangan ako sa kuya ma. kaya day. Uy. Paghinay mo ha. Basig, maguyod mo sa higot kanding. Opa. Ayo kuya, hinay kuya. Tingnan mga bata. Ikaw ha? Gani hara dito sila nagtanaw nato. Wa man ka magsulti. Saan, wa man gud ko kahibaw. Ilom. Wa kahibaw ka diha. Bitaw. Kadiyot. Ha? Unsa man? Madugay pa to sila. Panghipos sa kanding. Famous lang na nato ang ikayon. Ilom, uy. Napali mo palit sa tindahan? Nganom daig atong sirahan. Dili day pwede. Atong butang ang karatula nga nangatugtak sa'yo. Maunga na nirata. Kagaraon, yun ni mo sin. Sige day. Uy. Sirahan akong tindahan. Uy. Wala ko diya, ah. Francine! Gitinuot yun ay! Francine! Yapay, di rapyat. Pahinaw na.
Dog, Greg, boy, ni tuyok ko ning barong po nanaan pa rin mo ber samot gug kabungog o kahanggaw ano yung rungoy? Osto na rong di nakakaya. Patay naglawas ni Bisyuha rong. Ay, kung balibari piyot, ha? Kagsarap yan kung mga gad. Pero dong, dong Greggy boy, dili na mo kaya. Ay, kaya pa. Why dili kaya? Mo mag-inom pa ta, aron malimot ko kung problema. Sayo na kalimot problema dong. Uy, ayun, mulimot ka. Bright to kapyot, bright kapyot. Ako pa, bugo ko dili ko kainom, pero kung hubo ko, bright kayo ko, oy! Kung mo, unsaon nga malimot ko ni Corina. Yang dili na kong magaunaw na niya, ha? Unsaon? Sound, Corina, dong Greggy boy, ha? Kinsa dong, Corina dong? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!